Sa atong balita sa lokalidad, Magpahigayon of Investigation ang Land at Transportation Office LTO-7 diri sa Central Visayas human makadawat og mga report sa alegasyon sa mga kadudahang nga operasyon niini. Ang direktiba sa investigasyon kanunukay gikan kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw human sa floor announcement nga gibutyag ni Department of Transportation DOTR Secretary Giovanni Lopez kabahin sa Giingong mga Anomaliya o Kurapsyon sa LTO-7. O sa specialized team gikan sa LTO Central Office ang magpahigayon og masusing nga investigasyon sa tanan nga mga dokumento og lead lakip na magpagiginabi sa mga personahe niini aron sugpo na mga gingong kalihok ang korupsyon sa buhatan. Gipanayag niini nga dili lamang kini simpleng audit raapain ang pagkuha balik sa pagsalig sa publiko nga kung adunay mga kalihok ang illegal kay mag-atubang og silot sa balaod. Pag-asosihon ang tanan nga mga aspeto sa operasyon, financial transactions, licensing and registration process o sa enforcement activities sa LTO-7 sa gilusad nga naasoy nga investigasyon. Sa mikinsa man nga opisyal o empleyado ang masakpang konektado sa kalihukan, dili kay mag-atubang nga kini sa silot. Gipasalig sa LTO Central Office nga magpagawa sila og update sa kalabuan sa investigasyon aron masubay kini sa publiko.